Father, dili ko ganahan mosimba. So, moampo ra ko sa akong kwarto. Daghan kaayong tao nga moingon nga parehara daw ang kaning pagsimba ug ang pagampo sa akong kwarto. Sa kini nga video, mag-explain ko nganong lahi sila ug nganong importante silang duha. Diha sa Santos nga Misa, ang sakripisyo ni Jesus ngadto sa iyang amahan ma-realize or becomes actually present. Basta mosimba kita, si Jesus mismo naagyud sa simbahan. Pinaagi siyang presensya diha sa Santos nga Eucharistia. Unya kita, murag atubangan jud sa krus mismo. Bisan si Jesus ang crucifixion nga bloody sacrifice, nahitabo kanang dugay-dugay naman, ang iyang paghatag siyang kagalingon ngadto siyang amahan nga gitawag the unbloody sacrifice is an eternal act. Unya, sulod sa misa, mahitabo gyud siya. Ang kaning sacrifice ni Jesus, part sa gitawag nga Paschal mystery, no? Yang life, death, and resurrection nga makapaluwas nato. Basta managhiusa kita ni Jesus diha siyang lawas. Basta mosimba kita, mailhan or mahitabo nga kita lawas ni Kristo, pamilya sa Ginoo. Busa, kita usab mohalad sa atong kaugalingon diha sa amahan pinaagi ni Jesus aron maluwas kita. Komplikado man na, diba? Pero sige lang, basta ang mahitabo sulod sa misa kay mag-ambit kita sa sakripisyo ni Jesus ngadto siyang amahan, murag musulod kita sa pagampo ni Jesus mismo. Pero ayo ka balaka ha, kay mahimong pa ko og mga video about sa kaning topic, no, nga unsa gyud ang Santos nga Misa, daghan pa tag chika. Ang personal prayer, mao ang atong mga personal devotions, mga personal nga binuhatan nga pagampo aron ang pagdawat sa kalawasan ni Jesus makasulod sa atong kasing-kasing ug sa atong mga binuhatan. Mas informal siya and up to our own taste. Kanang tinuod nga personal prayer lang siya. Pwede kita mo magrosaryo, pwede mo basa sa Biblia. Ako, example, basta usahay mag-personal prayer ko, musuwat kog kanta. Or pwede ra sa di ay mo kanta. Nindot kayo na. Pinaagi sa atong personal prayer, ma-develop or ma-highlight ang atong personal relationship with Jesus. Busa, ang kalainan sa pagsimba ug ang pag-personal prayer is basically ang pagsimba kay mo siyang prayer ni Jesus mismo. Nya kita musud sa prayer ni Jesus. Mao na nga daghan-daghan mga rules, mga dapat buhaton ana. Nya ang personal prayer is ang atong pagampo ra nga unsay atong mga gustong buhaton sulod sa pagampo pwede ra. Pero nganong importante ang duha ka forms of prayer? I'll give you an example. Imagine nga naka-igsuon nga naka-graduate siya college ba. Ninot kayo na. Unya, mo invite siya nimo sa iyang party aron maka-celebrate mo. Basta na ay nindot nga nahitabo sa atong mga loved ones, of course, mag-celebrate kita. Isip pamilya. Dili kita kaingon nga, di lang sa kamuato si mong party kay mag-celebrate ko o mag-celebrate jud. Pero diha ra sa akong kwarto nga ako ra usa kay actually dili ko ganahan sa imong party. Lahi ra kaayo, no? In the same way, dili kita kaingon nga dili mosimba tungod kay moampo ra ko sa akong kwarto. Pero imagine kung di gyud ka maghuna-huna sa imong igsuon or maghinumdum niya only if modapit siya nimo sa iyang graduation party aron makakaon ka og lechon. Kalain, no? Normal nga naa kay thoughts para niya usahay. Kanang text niya usahay or mag-hangout mo kamong duha usahay aron ma-develop ang imong personal relationship with them. So, mauna. Lahi ang pagsimba ug ang pag-personal prayer, pero kinahanan kita sa duha ka forms. In fact, inseparable sila. Mosimba kita kay gi-invite kita ni Jesus aron makaambit kita sa iyang death and resurrection isip pamilya nga mao ang makapaluwas nato. Pero importante sad nga aduna tay personal prayer aron ang atong pagsimba is meaningful and honest. Basin na ay mga tao diha nga moingon nga sa Biblia, Father bitaw, kanang si Jesus nag-ingon nga basta mo ampo ka adto sa imong kwarto, close the door niya, pray to your Father who is in secret. Yes, tinuod man na. Pero ayaw kalimti nga si Jesus mismo ni adto sa templo aron pag-ampo. Unya, pagkahuman sa iyang pagkabanhaw, pagkahuman sa iyang pagkayab sa langit, ang iyang mga disciples ni adto gihapon sa templo niya. Especially ang iyang mga disciples nagka-pray sila with
the breaking of the bread, nga mao ang Santos nga Eucharistia. Anyway, salamat kaayo sa pagtanaw sa kini nga video. Nya, see you soon for the next one.